Yo mga katrops, welcome ulit sa aking YouTube channel. So ako nga pala si Buholano Vlogger from Bohol. So panibagong araw at panibagong vlog na naman ang gagawin ko ngayon mga katrops. So happy weekend sa inyong lahat. So today is Saturday. So November 13. So akong buhaton nga ron mga katrops, mamisbes ko sa mga tanom, mga prutas. So let's start. Ako dere og kanang container mga katrops og kabo. Tapos dere ra ko kaos magkabog tubig. Kami grade 4 man. Na. Agas de mga katrops. So ito ta una mga katrops. Kaya ingon man kung amo nga sa kadlaw da kong misbis karong Sabado. Kay wala na may uwan na rin mga katrops. Puros naman init, luyag tanom. Ari taon na mga katrops. Kaya naidagang tanom na rin mga katrops. Isi. So, dito tanong mari mga katrops da. Bawa lang sa ningon tanong mga katrops. Hindi magpurma. O nahuman naman ini sa bispis mga katrops. Dapat mo mag bispis ka kamatros mga usa ka kabo para sulit yang pagligo. Yung ngita ko lain mga katrops. Uban na ni. Katrops oh. Lek ang bunga tanong mga katrops. Nga? Nung kailan yung mga tanong mga katrops? Nahuman na ito repita mga katrops, balhin na po dare. Na lukop ni si Jag tanong mga katrops. Kaning yung taa mga upat ka hektarya ni si Jag. Yan.
So gahapon mga katrops, dito ko saling balilihan kay ga tanumi kanang cover crop mga katrops. Kanabi taong mura man asagbot na sa mga katrops sa mukatay na siya mga katrops. So pantambok daw tog kuan mga katrops, juta. Muna akong ginluan tong niaging adlaw mga katrops. Sugod dari dong ko to. Wa pa ni nahuman akong ginlo mga katrops kay ingon man kong amo nga. Pakunan daw kanang pabisbisan kay si wala lagi si sige rag init. So luoy pag mga tanom mga katrops. Mura magminarkutan ning gikan ning kuan mga katrops. Na dito ko gahapon sa saling balilihan mga katrops. Katong gi-vlog bito ni kuan mga katrops. Nang vlogger po dari sa Bohol. Kala si local ride. So vlogger po na sa dari sa Bohol. Dito ko dapita kung naay iskina gikan kag kuan kanang balilihan. So ingabot mo sa balilihan mga 3 kilometer soro ana amo abot tong iskina padong sa Salaing. So ato pasod dito nay tong gi-vlog ni local ride dito padong tong nay falls bitaw nga gi-vlog ni local ride dito ko padong indong mga katrops. So nindot man di view dito mga katrops. Pwede mo musuro dito mga katrops. Mismo ako mga katrops, pwede ko musuro dito. Pero unsan man busy man ko kalingaw, una nga di sa lang. Kay katuod ko mga katrops, dali laman. Aw. Layo pa dai sa lungsod sa balilihan mga katrops kay kaugikan ka diri sa Katigbian mga katrops. Udahan na ng Hagilanan Grande mga katrops. So, mangutana mo asa iskina ng kuan, o gusto mong suri ana. Asa iskina ng Salaing. So, nara diha mga katrops. Alas 8 pa sa buntag mga katrops, para sa nang inita. Munang di masilbig di bisbisan ng mga tanom kay luoy kayo. Ay. Muni porma sa kaberkrap mga katrops oh. Among gi tanom gahapon, ug isod mo kaang kay doon daw to niya sa Tagbilaran. Daghag mga tudok mga trops eh. So nganay mga trops. Muna mga trops. Muna kaberkrap mga trops. Pakatayo ni siya para mulibon ag kuan. So gigam-an mo gani para magtapok la siya. Daghan man siya mga trops tapos dito unahan. Nawa magtakbo mga trops. Dara sa bursa de, kabi kung nawag takbo mga trops. So ari ra ko diri mag kaos mga trops. Kay gi kawaran og gripo diri sa kung amo. So patungod na to ni. Yan. Wato na to ng puno mga katrops.
puno na tong gikaos mga katrops. So balikan sa tunog bis tong kuan mga katrops. Sakto to. Kani mga katrops, kailan mo ning prutas. So kailan mo ni basta taga probinsya mo. Kay mito. Mo ni ang magbulingit ang mga naong. Kay mito. Galibog na ko mga trops ug asa na bisbisan na ako kay tungod sa kadaghan limita na. So mga katrops, balik sa punta kay napuno na po ang tuba. So tagay ta mga trops, tagay tubig. Ay nako, pero sang nazuwa akong mga pangbisbisan mga trops adto pa sa unahan tapos napadare. So medyo dugay human mga trops. Di puno na ni kanang tanom mga katrops, murag lugos na ko mahumanig usa ka adlaw kay persang daghana. Tapos lagyo ba mga layo lakwan takusara container kung dadon na mura di po mo kumudag duha container mga katrops kay kitong na-discuss siya ko di pa ka pangusog ning wala na ho. So medyo napiang maguni siya mga katrops munang dili sa nako bunugon kay basin mabikil mga katrops lisod na. So tara na akbot na po. Ay gapon day mga katrops gisildoan ko daan mga katrops kay dito mig saling. So kauban mi sa akong amo tapos ga kano may ganang cover crop mo to nga yung nga sildoan man kanaho kay busy ko kay kana ang usa mga katrops doktor maguna dito sa Taglaran tapos mo nang busy mi sa Kalingaw mo nang gisildoan ko diya kay basing di ko niya kaari karon Sabado kay ug Sabado kay ting sildo man ha mga katrops para Sabado mo ang sildo. So misbis na puta mura lang bagkawan noon basig muuwan po ni mga katrops kitag dispes. So, akong gilukdo mga katrops kay sakit sa kamot lugayan layo tong hutan mga katrops. Dito ko repita mga katrops persang layo so libo na po taman. So binta mga katrops kay naigripo are ng dili hago magkaos tapos nasa ibabaw mga katrops ba unda akong tubig palugsong ko dili nang hadyo kay dili gikan sa ubos ning tubig tapos pasaka ko maghakot og tubig so medyo kapoy jo na. Pero binta mga katrops kay nako dali sa babaw da palugsong ko dito. Bali mga katrops nauman to dito dipita tapos dare. So dari ako napita rin babaw da kana dari ko agidan dya inuman na mga katrops bali na po kusugod po dari nani padungad to na ubos kay nauman na po dari pika sides. So hapit na mahuman dari pika sides mga sides hapit na mahuman dari sa pikas nga sides gago sides man. So apit na maman dari pikas nga side mga katrops. Dari na ko pik, dari na po ko sa too. Dari man na panaho. Dari na po ko sa pikas. So samtang paagas ko rin po mga katrops. Magkanta-kanta ko sa apps nga Star Maker. So nindot ng apps nga Star Maker mga katrops kay bisag batik kag tingog pero batik kag naong. What? Joke lang mga katrops. Bisag batik kag tingog pero
mo nindot imong kuan tingog. So nami kayo nga apps mga katrops, gunahan mo nang boring mo dasenso ha. So pwede mo magkanta-kanta ng apps nga Star Maker samtang mo pa way gibuhat. Nindot sa mga katrops, online na sa mga katrops, online. Tapos kung gusto mo nga kanang yung pagkanta nga usa ka kantahan jud kay inig-open mo sa Star Maker mga katrops. So kanang mga gipang display nga kanta ana kun na naay tag waray tag 1 minute. So naay uban tag 39 seconds pero karayo ra. So dapat og mo kanta mo ng apps ana i-search nyo insay gusto nyong kantahon para tay kanang kanta nga kung mawawala ka by Ogie Alcacid. So ibutang to 4 minutes niya. So i-search na nimo para kumpleto siya. Kaya og di mo i-search mga katrops, nay ko na nakanta nga 49 seconds ra kariyo ra. So mabitin jud ka. Parang kon ba? Bitinon ka. So medyo dugay-dugay pa kung makahot na ni mga katrops kay layo magog meter ni mga katrops sa dito, pero sa usa ka kanang grip po ay ngani ma hose mga katrops ba? Kuan ka bok gamit duha o tulo sa pikas dare tulo ka bok gamit na terus mo nga mo gamit og pikas tapos mo gamit og pikas kuan kanang muna mo hinay kay kani sila mga igsoon naman sila sa ilang meter gi tipo ra ba muna nga maglugos og kanang hatag og tubig kay ug may lain mapaagas didto napoy mapaagas didto. So medyo lugos ka sa tubig. Layo ba yung mga trops tara to sunahan nag meter. So layo daganan sa tubig pa. Dat matungas. Muli na ko mga trops kay alas 11:30 na. So ako nang isudlan daan akong tubig. Ang container dai mga trops para ready na unsa ini ko ano. Wa pa na human og kuan na ka trops kanang kamisbis kay persa magdaghana mga trops tapos kuan kanang lagyo siya. Muli na ko kay gutom na. Kay tingudnang na mga trops alas 11:30 mo na tingundang na basta di libre. O mo na tingundang sa mga di libre. Ay, no na. O time check mga katrops alauna 23. Kan ko sa bahay mga katrops dito ko niudto ko. Adlaw dai ron sa Sabado mga katrops. Ay. Monica Bercraft mga katrops. Kana. Pakatayo na siya sa lobby mga katrops. Kay mao daw na kanang ugma matay na siya para patambok sa yuta o maingon nila. So karing motor mga katrops maadyo gani mga katrops kay nakoy trabaho rong simanaha kay mahuman na ni motor na karong buwana mga katrops. O medyo happy ko mga katrops kay kanang gamay na akong bayro nun mga katrops. Bintahan na mga katrops, di na hangat. Pero kaning cellphone mga katrops gibayaran na po mga karong buwan na mga katrops. So balik ko karong 20 December 20 bayad mga katrops. Kay gisildoan mo ko daan gapon mga katrops. So akong sildo mga katrops di bayad nang dayon sa kuan motor. So akong motor mga katrops kay kuan naman 1,000 naman ag kanang yang monthly niya mga katrops.
1,000 na naman yung binuwan mga katrops mo na ako'y pang bayad ron da cellphone kuwang na lang mga katrops kanang 9 months 6 months na lang kuwang mga katrops para maimpas na kong cellphone kaya nakabayad ng utulo ka buwan apil gahapon da ingon akong amo gapon mga katrops na kinyanyo lagi ko niya mga katrops na trabaho lagi ko kay aron makatigom ko puhon ng inig panganak sa kong asawa so ningon sa gapon na ang daw trabaho din ko ng hantod December so ug mo okay ni mga tanom mo buhi padayon ko no hantod January na po hantod tiwas na mga crops so okay kadto mga trops adto na lang ako trabaho manggunas ako karon mga katrops kay damo na mo koy bisbison kani mga trops mura nig saguan sa maning tanuman mura magbuungon mga katrops sakto ba buungon na siya na libre ako ang kuan ron kanang bisbisunon mga katrops kay ni uwan dako pa ko ang bisbisunon adto punta sa unahan pero ni uwan man sa una libre kapoy ko mga katrops lagzo og kanang kuan bisbisan para na human mga katrops kay apiki nag oras oh mo hinay na po ko relax aring babaw mga katrops kay kapit nag ang ding undang so pag oras ito mga katrops alas 4:35 brought to you by murag radyo sakit ang kalawasan ialaksan mo yay Domingo na ugma mga katrops relax na pod mga katrops kay pohon na pod Lunes duty na sad kuning container mga katrops limtan happy weekend mga katrops ay December 14 December 14 no unsa naman ko November 14 mga katrops sa akong cellphone November 13 14 naman dito mga katrops man namali di ko gunjag minsan ko sa ninjo mga katrops kaya sa cellphone ho November 13 14 naman dito mga 14 naman dito mga katrops ay kong 13 pa ron gilad ko sa kong cellphone mga katrops so ako ni siya ihuan mga katrops kay bugat naman isa kong motor gisudlan na yung gunzaan mga katrops kay kanalaging mamisbis pa ako tapos niwan man so wala lang kay binta gani mga katrops kay niwan kay paniuwan mga katrops dito pa ko ubos mga katrops daghan pa na ng ako ang bisbisonon sakit na akong kalawasan mga katrops ng
ng nilukdo bitaw mga katrops. So relax sa tari mga katrops. Usa ta uli. Muli ta mga 4:45. Okay na na. So di na ako mo dawat og sweldo mga katrops kay nakubra na nako gahapon. Gi-advancean ko dayon. So okay lang mga katrops kay gi-sweldan ko gahapon mga katrops. 2K. So tag 350 man akong adlaw mga katrops. So naka-duty naman ko karong semana og kuan mga katrops. 5 tunga. 5.5 kilo. Joke. So naka-kuan ako mga katrops. Ka-duty ko 5 ka adlaw og tunga mga katrops. So 350 times pila man mga katrops? Minus kog mat. Gago! So basta mga katrops, 1,900 to kapin, 1,900 kapin akong masildo. So gipadto man ko ni sa balilihan kay kanang nagtanumig pinapunit ako mga katrops kaya kog bukat pinakusog kung ana, di mo di. Kalimot mo ko. So gipadto man ko ni sa balilihan mga katrops kay nagtanong mi og cover crop. So yang gidugangan akong sweldo. So gihimo niyag 2K. So salamat. Tigis pun ani mo. Tanaw mo sa kong abs ha? May abs mga katrop, puros bilbil. Ngayon mga traps, bisa kong 1 kilo lang. Ano mo? O bartiran. Ay. Lami na idog mga traps eh. So kita mo sa view dari mga katrops. Yeah. View. Biog na mga katrops. Oh my god! Wow! So una mga katrops, muna yung daghang buho na kung naong kay kung magod kanang minsan na una ko ibugas, ako ang kuanon, ako ang pisuon, ako ang bugas. Sa porma na ko cellphone mga katrops nga naman dari yung naong kung gari ko matanaw. So nga na muna gipon na lang. So time check alas 4:41 sa baarong mga pa mga katrops eh 4:41 brought to you by so buling sabaan na po ko ni pare sa mga katrops kay ugaw-ugawan na ho. Wala mo ko laing sinina mga katrops kay puros man balik-balik kita beto mo sa akong vlog mga katrops nga puros man nga na ang porma kung gisuot. So sa all man mga katrops nga loy po palabuhan to akong gabuntes. Loy palabuhan kalingaw. So gatipid kog sinina. Gibalik-balik na ho. Gatipid kog jacket. Gibalik-balik na ho bisag baho na. So, ligo lang po ka kalingaw. Pero hindi po dublig baho. What? Ay. Yeah. Karon tatad mga katrops muli na ko. So hapit na po ni putlon akong vlog. Nanghi sa katrops. Kiun ko. Kanindot pa sa hangin mga katrops. Ay bugnaw kayo. Sakit akong likod. Tabang dok. So mga katrops, manaw na dinhira tama na kung ubabay na ko ninyo. So kung bago pa ka dari sa kuang YouTube channel, ayaw kalimti pinduta ang subscribe at yung notification bell para always kang updated sa mga padong na kong i-upload mga katrops.
So salamat sa mga suportahan ninyo mga trops. I hope palagi nyo kung subaybayan sa mga paparating kong mga vlog mga katrops. So bye bye na mga katrops. 3, 2, 1, happy weekend. I love you all mga trops. Sorry, it's DJ.